Mga sakop sa Provincial Intelligence Branch sa Cebu Provincial Police Office nagpahigang pagpangronda sa LPG refilled butane canister sa Dakbayan sa Naga. Si Chona Carion sa exclusive report. Mga sinakong empty butane canisters o mga kinarton nga LPG refilled butane canisters ang gipundok at tubangan mismo sa Naga City Police Station. Ang maong mga butane canisters na sakmit sa kapulisan sa Purok 3 ug Purok Talong, Barangay South Poblacion, Dakbayan sa Naga alas 5 kaganihang buntag. Hugot ang pagpangdakop sa kapulisan uban sa pag-abag sa Department of Energy sa mga LPG refilled butane canisters gumikan sa kadelikado niini sa sunog. Ang butane mausa sa gitumbok ng mga hinungdan sa mga sunog nga mahitabo. Ang Provincial Intelligence Branch may pahigayon og sunod-sunod nga pagpangronda sa nagkalain-laing dapit sa probinsya sa Sugbo. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.